Hi guys! Good morning! Here ako sa kanila ni Lilin. Unya, na ay pamahaw ani. Lami ka ay tagsudan. Na ay hotdog. Tapos na ay sardinas. Mag-adto ko sa merkado pagkahuman kaon karon kay magpalit ko sa sudan para sa nagpanday dito. Kay si Uncle Dodo, tuwa na si Uncle Dodo dito karon nagsugod na siya pagtarok. Unya, mga unsa ta diri sa ila ni Lilin ay ta mag-adto sa merkado si Lilin na Pamahaw diri. ka guys. Hi, good morning. Yes, unya na ay maha gikan sa ilahan ni Ruby. Ato nang hamal-hamalon karon diri na si Undoy. Ali Undoy. Hi ni Mami B. Ali. Hi. Dani. Gina. Hi, sige na. Hi di. Agi nang luod na. Ina hi. Lang sipon. Ang sipon yun doy. Ngano man? Wala ba na ni Tito? Agwa to sa kabo kay nakabuhi. Nga pagikay na kay adto na din ta sa bukid na. Agoy wa na nagwild na. Agoy gibiyaan day ni Tito di ay. Na. Kiss ni Mami bi. Kiss ni Mami. Pay sipon. Na pay sipon. May pagkaano gini si Undoy case. Manimug-o day ni siya nga mga onta. Nalayang pangluod. Dara mga onta ninyo guys tanan. Kaon Undoy. Asa man nato i-plaster lin no. Ang stand ni Lilin manggod kay nakuha na nabalian. So ang akong stand tuara pud sa bukid. Nya mga unta kay lamig kay tag. Kuan. Sudan. Si Lilin di makita. Dara. Ya. Di mo sa gamita. Dito ka sa bangko. Dara guys. Ka. Ha? Kuha na to ning bangko kay para plaster ang atong pagmumukha dani guys. Tar kayo. Nya atong hamalon ni ang kuan na ay maha ato nang kanon karon. Ang iyahang kuan ni Lilin sinanlag nili. Naman lagi ni yelo. Bita na ko itlog yung mandik salap. Para makaon ang bahaw guys. Kaya sayang tayo. Kaon. Sardinas. Hindi, butangan magic sarap. Gamay. Ako rin naulahig pamahaw kay mga bata eskwela man. Naabtan ko ni Mami. Kaon ning duwa. Ako'y ubam. Palit ko karon sa kuang sudan mo sa paniud ko. Do snack dayon. Narong timing pa kay nabilin akong kwarta dito sa bag dito sa bukid. Kasi Raymond lagi kinagdali man kagani ha. May gani kinay kwarta ni Lilin o 500 kana lang ako pasiguan karon para sa sudan mo sa kuan paniud ko. Kaon tag maha. Kay dala ni nila ni Lilin gikan sa Cagayang. Ilan ni Ruby. Ay, Ginoo ko bayot. Diara. Ang butangan ding maha sa cheese, Jailin. Ngano butangan maha sa cheese? Abi nang spaghetti ra ang butangan sa cheese. Lami pud siya. Walay makaon ako kung dili puro lami. Lami jud. Dami ang gud ba? Lami gani. Diara. Dami kaysa guys. Nagkaon ako danha. Mista nagbukay na. Tapos na akong kumain, Lin, ari na ko Lin. Kay ato pa ko sa merkado. Unya, na ko'y pamasahe. Unday, bye-bye na Unday. Bye-bye. Ali sa dani kiss ni Mami Dani di. Agpas kay mag ato na ta sa kuan. Ali na. Kiss ni Mami, kiss. Kiss ni Mami bi. Ali, kiss ni Mami. Babay sa ni Mami. Sige na. Awa na gisapot aglang-langay ika Undoy. Agali ko guys kay para ang kuan dito haligi ako pang mabutangan sa sinsiyo. Kay maumanay kuan, maumanay kinaraan nga pag magtarok ang haligi butangan sa sinsiyo. Si Uncle Dodo ang nakuha pag kuan nga ang panday kay sila ni Papa magdahikman unya. Ingon si Papa kung sila ang magpanday unya mabiyaan ni Papa kay magdahik maundang-undangan. So si Uncle Dodo na lang ang akong gikuha niya mo palit ko karon sa sudan namo para sa paniudto niya. Bangos na lang siguro kay nindot man pud ang isda para sa pag
tarok. Sakay na ta, guys. Dali, dali. Morning, madam. Morning. Hala, lamia sa kuan, oh. Idol niyo. Oh, tanaw, dali, tanaw. Ano na ulam? Naulaw na siya, humot kaya ang kuan, oh, Dorian. Good morning. Good morning. Ano na ulam? Naulaw na yun siya, naulaw na. Para makita ka. Alina, tanaw na niyo. Wala, naulaw na yun siya. Kaya kita ko nga sa kita kay. Oh, tanawa na yun sa kuan. Ayun. Oh. Kanunay na sila singgit dadto. Bitaw, kumot kayong Dorian. Ako kapaingon, madam. Agpalit ko sa kuan, sudanon. Asa Sudanon. makanda ka nagkuan sa ila ni kuan? Ilalilin? Oh. Nihapit ko diha kay ni sakay man ko ni Raymond kagani ha. Nya. Paingon ko sa bukid na pud unya kay palit ko sudan ba kay naay nagtarok dito sa kuluti. Ay, trabaho na kasi Oh. mansion. Payag mansion. Oh, nang hinahinayan na. Hala, arin ako. Ay, bye-bye na. Dam, arin ako, dam. Salamat kayo ha. Para, oh. Babay na, hoy, babay na. Babay. Eh, naulo. Naulas siya. Sige, dam. Salamat. Here na po sa merkado. Magpalit din tayo diritso kay para makapangas tag sayo. Bangus ako. Tonde na ni. 20 may tonde. Ani ah? Pila ang kilo? 200? Isa kilo to? Eh, 1 kilo doa. Isa lang. Isa lang. Isa lang ang kilo ko ah. 230 tonde. Bangus na akong ipalit. Salamat ha. Yeah, papalita ko pizza. Pila tanan? 45. Ati, wala na dyan ginamos ni mo, ti? Wala po, wala ka pala. Ah, wala pag ka kapalit. Kapalit ako po ang TV. Asin. Asa? Ano to ka, madam? Palit ako na lang ginamos ako. Tayo. Naibitsin? Ha? Ay, wala kay bitsin. Sige, bitsin dayon. Duha lang ka bitsin dayon, dam. Naaya G's ni ate. Dito, sa asin. 20 ka na. Dani rin ako ni ipang salpak, guys. Kay para mausar. Ate, ibilin sa dahin ako ni Tiha. Kay palit sa ko dato sa ginamos. Salamat. Si Madam here. Hala, palit ko ginamos. Ginamos ako, ginamos. Dara, guys. Kanit. Bali 20 lang ako, Adam. Bali 20 ako, Adam. Oh. Wow. Ay, si Madam. Ang gwapo na customer. Ang palit siya ginamos. Pero dagan niya makaon na sabing. Sangan sa kamatis. Oh. Nalibok na siya. Nambok na dito. Kaon. Saging. O gani. Palit siya ginamos. Pero sa kabulig yung ako. Saging. Sibuyas ng dahonan. Kuana na ka na. Limonsito. Salamat, Dam, ha. Tara, Dam. Tara. Thank you. Bye na, Dam. Tanan. So, nakapalit na ko. Palit sad ko sa pan kay para snacks na mo. Kay para na ami masimo-simo dito panahon sa ting snack. Ti, ako nang kuhaon, ti, ha. Kay panga sa bukid, ti. Ang imo, kuan, ay wala na to imo kamuti, Dani. Mahal kay kamuti, no. Tag 40 lagi to ang niyagi, tag 45 magluto ta ko sa kuan kamuti cheese roll nya. Mahal pa man kay kamuti. Lagi. Na sige, salamat.
Palita sa pan ato sa Godelos Bake Shop. Init na pud kaayo. Magpalit unta ko karon sa Paranaong pero Ginoo ko day ang akong kwarta nalimtan. Para sa bag sa bukid, nagdali-dali magudsad si Rimon. Nagkinahanglan ra ba ko mopalit unta no kay init kaayo dito. Masunog jud ni atong kanaong-naungan. Hi Dam. Hello. Napagi sila dani oh. Mga supporter kaayo. So adto ta sa Godilos. Nya basig naa si Kling-Kling dani, si Kling-Kling na lang pud ato sakyan. Kanin pangas ka? Mapua. Ato ra gyapon. Ato ra gyapon. Hapit ato sa kwan ha. Kano Godilos. Godilos na. Oh, danha lang Godilos, diretso na dayon ta. Okay, pangas na sa Mapua. Oh, pangas na sa Mapua. Pangas na sa Mapua. Babay, Ma'am, ha? babay, Babay, ma'am. Babay na, babay kay ato nami. Hapit sa tabi kiri ha. Godilos. Dali, Godilos. Oh, dani lang. Palita sa pan. Here na ta, guys. Kadjut sa iya ha. Ayo. Hi, Jam. Kaya pa dambi. Tagpila gay siya. 5. Oh, paan lang kabuo? 10 kabuo. 10 kabuo. 5 kabuo ani. Oh, 5. Dayon. 5 po dahil dahil dam. Salamat. Here na ang atong pan. Salamat, madam. Ya, diretso na ta sa bukid. Okay, para makaapas pa ta dito sa pagtarok. Lahos na ta. Shh! Si madam mo! Nami guys. Di ara ako bayad oh. Pliti. Kadjut lang sa iya ha. Brownie. Nabaka si mama dami. Na, salamat kayo ha. Okay, salamat po. Salamat. Naaday si Mother Maritis kay abli man ang pultahan. The pultahan is open here. Mother Maritis, where are you? You know my secret. Where is my secret? Ano yung secret? Secret. Where my secret? Ano yung secret? Where my secret? Ano yung secret? Wagi si Mother nakagits. Asa tong kuan na to? Kato akong gibutang na to. Kwarta. Ama na ginimutang. Dani na ako gibutang. Unya. Unya. Andi. Kasi hindi. Andi. Ata ka ni mo ginimutang. Andi na makiagdali ko dito ba? Ha? Igong ka. Wadi kwarta kay baw na bayigi ka mano nga dagan kay tag expenses mano. Nya magkuha ta sa kuan kana ang kanina lang siguro ang akong dalahon dito. Mother, sige na mother. Ato ning isulod sa sako kay para mausara tanan. Dito na lang nako na siya hugasan sa ilahan ni kuan. Magdala pod kog ingon ani. Kay para natin hugasan dito and then plato. Madagan pa ba ako paliton ma? Daghan pa kay kog gastuhon. Kanito big food. Ha? Ano yung bugas? Ay nalimot kong palit sa bugas. Mapalitan lang ko bugas diha karon. Kaldero po dalo na lang din akong. Ay nay mo luto kanon dani. Gamay na maapara na nilang igluto ni ko anini. Wala man si Lingling nagkuan. Wala man si Lingling nag-eskwela. Ako ning dalon dito kay para lungagan. Mauganit ta na maki at dalit ta. Wala pa. Mo ang taklob niya? Simbaloy. Kani man di ang taklob wa na oh nagka muritsing na ko. Undi ara. Ung sige na ma. Sako. Daw magdala tag kuan. Magdala tag. Inguna sa udaya ko. Ako na nakikinitan. Andi na mother kay dagan biya kay kog kuan mother. Lagi kuha lagi nimo ang kuan mother. Ang 5,000. Nangwam gani ko nililin no. Nangwam ko nililin kay nagdali-dali biagid kay si Rimon nagdali-dali pud si Rimon kagani. asa na ni mo gibutang? Dato gani no. Nga.
Di ba pag ikan mo wa may kwarta di sa ibabaw. Oo nya. Nakaroon kay gipanghipos ko magtungkuan ama din mo to giluklok. Kay nga nung gipas man po nimo kay nagdahom biyasan ko di pa nimo nahipuson Ay diya. nga No? namang giligipuson nga ag Sige na, Mother. Dagan istorya, Mother. Adto na ta, Mother. Mayroon na sako, nakita. Ilagay natin dito ang kaldero. dala ko na ni. Kay para... Unsa? Ipadala ko ni. Isa pa ini sa pulo. Pagdali na, Mother. Ginoo ko ma. Unsa na kuan ma. Ang kaning kuan. Di na ni mabutang dito, ma. Asay dugay kaayo nga dali ra baya kuno. Nagkaon man ko dito lalili na mahaw ko. Nya. Nagdiretso na dayon. Sige na, Mother. Sige na, Mother. Marites, Mother. Ha? Nawala na nga. Nang kaji-kaji. Kaning kuan. Ato ning butangan sa karton kay para dili ni siya mag kabuling-buling po ning isa. Kay Ginoo ko. Hala, Mother, pagdala sa sabon, Mother. Atong ihugas dito. Oh! Ha? Oh! Nasi man ang diha! Agpahatod ko! Ang bugas, magpalit na lang ko bugas na to sa kuan kay nabugas na na ilahaman ni Mother. Nya ako adito. Aw kana ma, kani mo ha oh, dalhon niya oh. Kani. Oh, kani oh. Kay ako ni dalhon ang isa. Sira na lang dahil ng kuan. Ako magdala dani. Ay, naama din ni aho. Naara ni ho. Oh, dito na ni mo gibutang ila ni piang. Dito man ni ato sa ni iplastar atong kuan. Di ba? Guwapa nas bayot. Nya kani kutsilyo ma sundang. Diara guys. Kay para Diyos ko, late na kaayot ko. Wana asa man Jose? Agsakay ko ni ante. Agpahatod ko. Kay daghan man kay ni adala. Di ara among dala. Mother. Sus, ay Ginoo ko. Di ara. Hala sabon, Mother di. Sabon. Tuy sabon dito isto sa bingira. Nasa ligi. Ginamitan to Iputol ko kay Magdala tag sabon kay I'm sure na manghugas man ta dito. Haligi ko no, di ara. Haligi. Ito sabon. Hala ang kuan ma lansang. Uy, Ginoo ko kadaghan pa ba natog. lansang. Dalahon Balik ka dana. sa lansang. Nagpalit bitaw kog lansang no. Dagko man gud 4. Tuanay lansang dito. Din ang kaning lansang nga gagmay dalon ni nako. Mother, lahi ilang trabaho, lahi pud akong trabahoon. Don't be kuan-kuan. Kay baw na ko kung what I'm doing. Uy, Ginoo ko, ang dami-dami nating dala, mga sis. Auntie Mercy, where are you? Where are you from? Sana nandito si Auntie Mercy para... Ay, nako. Kinabuhing bayot. Kinabuhing marites. Sunod ka na sa siluk bag. Asa, isulod sa bag ang... Sapa di kay. Ang kaning kuan. Nakadiyang lansang. Lansang. Una na, daning lansang. Isira na na diha imong mansyon. Mansyones. Bitaw, Mother. Pagdali na, Mother. Kay Ginoo ko. Ana, langginitan. Hulog na. Salita ka. Ay, naglabay mga artista. Ay, Ginoo ko. Dira. Ato sa nibutang dani kay. Ang kaning kuan. Ato ning ibutang diri ang lansang kay. Di man ni mabuling ang kuan. Kaldero. Kay lansang. May, ay! Sayang lansang, Jai. Huwag mo. Angon sa? Dala, tanan, Madir. Ito kami martilyo. Ato na ning ihikot, Jai. Kay hugasan naman po ni didtuon niya. Kaning kaldero, hugasan na po ni didtuon niya. Kay na may tubig dito sa kuan. Lahat manong tuto. Kay ang tubig, Ginoo ko, pa nakabit ni Uncle Dudoy. Kay busy pod kay sila. Mao day nga hinay kaayo ang tubig diri sa amo kay ilang gi-repair dito sa main. Unya ilahang gibutangan og dagkong tubo para tuloy-tuloy ang agas. Diri kay daghan naman kaayo naggamit sa tubig mga kada barangay. Maunang nakuwangan og supply mao tong ilang gi kuanan sa tubo nga dako. Yes, Madam Marites. Unsa pa man isuludan na? Sige.
Daw kani madal na bili. Imo na tong nasara. Ay ka nang dala-dana madal. Agbaklay ra ka madal. Debuang. Ay. Agbalik daw ko na bugas. Bakit na gumupalit? Iko na naman, idana man kaya. Kapit sa ibutang dana. Udaw ka na. Isda. Sige. Atag gigang sigilan na siya agpalita sa bangus nga. Sakita ang tubo. Alo, oh, bangus magud ang nindot kunos. Ayan na ikuan diha na naibutang. Tara na, kay kuno si Manong Jose. Dala ng kuan. Uy, Ginoo ko pagkabugat ba di idani, Ginoo ko. Hala, asa na si Manong Jose? Dara. Magutang ni sa tangke Manong Jose. Kani? Kana. Oh, sige, una ma kaya punong pa man ko kaya balik ko sa bugas. Sige. Ha? Wala ba yung nalimtan? Kasi pag-abot na po nito. Daghan na po nalimtan. Punong sa denta, ila ang ate sa pamanong siha. Kaya ala. Taysa pa. Okay na, okay na. Dabon dito na po sa bugas sa ubos kay barato ra. Ang kwarta ganino kay gipaiguan na to no kay ibaw biya ka nga nagmam ra ko nililim na diyan man ako kwan. Adto ta sa ila ni angko ay Auntie Ildi. Paingon na mi ato guys. Sayo-sayo. Ah, Ginoo ko, barangay Mapua. Yara. Danita, unong. Ama di siyang tinday day. Ito, ano siyang tinday? Aw ilan ko na palit sa sunday. Dagan juga pinakamarites, Mader. Uy, marites. Don't be marites. Auntie Elde. Auntie, palit kog bugas. Kuan, tunga sa kilo. Tunga sa kilo. Ay, isa ka kilo. Ay, 2 ka kilo. Mader, tunga ra sa kilo ang paliton. Buang ko no. 2 ka kilo ang tildi. Mahal pa rin yung chow. Kana lang. Ang lagiti. Pila day kilo na na. 68. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pas muna. Gamay lang tayo sa pobre daw. Gamay tayo sa pobre. Siguraduhon lang nila Ginoo ko ang uban dani nangaango-ango na tungod sa huna-huna sa Barato naman ang Palit sa bugas. May tagwan ko lang. dani na lang nasa ibutan Mother. Kay para di na mayabo. Kani mamo ni akong dala. Marites. Mamo ni iyang kuan. Atag age. Ha? Japan. Sige na Mother, kising Manong Jose oh. Pwede puntod na ta Manong Jose na. Ha? Pwede na sa puntod no, pa diretso ra. Di ba daw ang hadalan? Ha? Adaot ang dalang. Sige. Ano mo guys? Ato ila Auntie Nisa. Mansion. Diyan. Oh, Mother. Wala na sa mga Jurassic. Asa man taman mo si dato ila ingko milo age. Sige. Tesa pa ha. Ikuan mo til Mother. Diara. Go go go. Ngalan ng karon labay-labay kumiting di kamo ko. Ala. Niko dini ay bayubad na Niko lagi dani. Basta kapuliki pa. Ni ko nga magwi. Kapuliki tag kuan, kapuliki tag pugong kay ba naman ginini ko palupad-lupad. Advantage ra gyud kay guys kung naay motor. Kay kung walay motor magbaklaya man ka. Mao nang ako usahay datong niaging adlaw dugay jud kay ko naka-upload kay baklaya baklaya ra man ang show. Mo to nga at least naka-upload na dayon ko kagahapon. Nya kanina pod ako na po ning editon karon kay para upload na po dayon. Hala. Kuyaw manggod ni daning dalan kay ngano ang dalan murag isa ra kadangaw.
Kahibi-hibi po datong naong. Okay na ka, Mother Marites? Ang driver mo hindi okay. Bilan. Uy, Mahal yung titi dani basta mo. Ano gibi? kuyawan man ta. Kay ngano ang agianan isar kadangaw kapin. Munang gamay nga si Piat. Si Piat gid siya. Dani ra kay delikado nagmo lahos pa ta dadto. Sige. Naman siya ako na dala. Ha? Asik. Ikaw ra dala? Sige. Dani ra taman kay delikado dani kay bakilid kaayo. Ali na Mother Marites. Agpas ko dadto kay naapa ko'y ibutang unta sa kuan. Nakoy ibutang sa haligi, sinsiyo na igihatag ni Lilin. Sus, nakalimutan jud ako kagahapon. Kay kagahapon manggod dito ko nag-upload sa ilahan ni Lilin, wifi, pero grabe, dugay kaayo na upload gihapon maskin wifi. Akong Facebook page duha na pud kaadlaw ako naka-upload kay ngano. Wala ko kay balo. Kay ngano, ang Facebook page nako dili maka-upload. Grabe jud, duha na kaadlaw wala ko ka-upload sa Facebook page. Imbis nag-trending noon tong akong kanta-kanta nga kuan, bugas-bugas. Sayang kay wala na ko nasundan pag-upload na pod. Nag-abot na baya og 1.9 million ang katong views at tong kuan. Katong ni kanta-kanta kog bugas sa Facebook page. Pero unsaon taman lagi nga wa jud ko upload. Grabe kay ang internet connection dito oy. Dugay kaayo ma-upload. Di anata. Duol na ta. Grabe nakainit mo nang kani. Dugay na ako ning pinangita. Dito ra man ni ilan nililin nakita nako kagahapon ilahan nang nakuan. Ay. Ilahan nang nalubong di ay. Hala. Nalimot day ko manong dudo sa kuan. Angkol sa kuan. Sinsiyo. Dinir na sa kono, diri Ha? sa haligi. Haligi sa nang taas. Sa haligi? Palubong. Puting mo niya. Ipalubong sa haligi? Haligi ano. Diyan na guys. Ha? Imi sumpay hiwi kayo. Hiwi kaayo ang Ligi. haligi. Tungan daan na ya dayon an. Ah, di bali mao na ni ang kuan sa haligi. Dili. Napay tuong dali. Ah, napay tuong? Purma ra na. Ah, forma pa ni siya. Dari ra magi. Ang haligi. Oh. Ah, Ani ko niya kay hiwi mo kayo. hiwi kay ang kanaang haligi. Dili ko. Ini ang survey ba? Ah, Dito na mag-apot ang principal sa tuong. o bata naglapas dali manutok ay angkol. Alawas ni mo gamay. Berhang, ikaw. Dinir ra mag-agi ang itong marko. Lagi, berhang lagi. Dini ang kuan. Tuong. Tuong na dina iapot to kay papaak lang kay kini alisod mo kayo. Ah, Iwi man to pag abot sa taas nimo. May lang mga street. ang katong kuan. Ang katong Unya na. Sa Marco principal ba? sa Marco ra ibutang ang sisiyo. Tigibon to siya daw dukduka. Ah. Sa haligi ra, Dili din sa pita. dili sa pita. May kaniari ka dyan Mar, nalimot po kog. Ani gali ko? Okay, wala may timbang ni Uncle Dudo, si Janmar na lang ang iyang timbang. Ni ang mga kahoy na anadani. Ni ang kaning mga mahogani, ni aradani kay himu-himuon ako ni siya pohon sa kabinet. Kabinet, dili kabinet. Di ara. Kana tuong na. Tuong man na, tulo ka buok. Di ba gabok na na? Ani gabog. Di man na gabok. Kay kung imo to sumpay lisod dugay. Tulira bi. Mura may plano unta ni Papa nga isumpay niya. Lagi ka. Hiwi kayo pag ana nimo nag-ingang taas nangingon dito. Oh, kay di man straight ang haligi no. Berhang gi ka. Iubos imo iubos. Ubos. Taas? Oh. Taas kayo. Og sa dihang nahuman na ang akong payag nga gamay, ang atop ay habol lang sa as temporary. Nya diri nato ibutang ang atong mga kasangkapan. Si Mother Marites ay kuan na siya sa kahoy, nag-prepare kay para magluto na dahil ni para sa paniud to. Kay ang sudan basig madaot kani Mother Marites. Hala, di ara ba dani ang kuan? Hala. Nasulod ba ka dani ang bangos?
Basig, tuara na po dito. Nakalimutan na po namo ang puspuro. Ha? Diara. Si Mother Marites. So magsaing muna kami and also prepare na dayon magluto sa sudan kay para sa paniudto. Nakahaling na si Mother Marites and kanida ni ako ning i-arrange kay para ang katong tabla atong i-plaster dani kay para unya hayang atong pahuway-pahuway. Wala jud na ako nadala ang stand. So ato raning pailin-ilinan kung asa nato ni mabutang ang atong kamera. Ang Singko. Ya kang nining. ha? Dili ma-problema diri sa pangsunglod kay naay daghan. Naadaghan. Pangsunglod naglungag na si Mother Marites. Unsa man na Mother nga nagtakilid man Mother. Na, hakan agay wa na. Deg, tay ma. Basig Bakit imbis kay ang na gikulilog basig birahon na niyan manong tuto kay suglod na impas. Dani raman tuto ang kuan. Dani nga dana lagi ho. Diya. Na tikwang Japon. Nay kami na tumaw. Kay para di na matikwang. Tikwang hinuna na. Impas. Ang yuta mo'y nakakaon sa kanuon. Dana. Tang. Ina. Oh, di. Imbis na. Lawa na na yung mga nakuha na ning ampalaya. Ampalaya. Ang kani. Alagi atod. Wa na. Impas na hinuning kuan. Kaya nalata na ang kuan. Nalata na ang pichay. Kay na damakan sa kahoy. Ginahan. Kasi makita itong kuan ni. Imburnal. Hugas-hugas na ta. Kay para makabambam na rin ta sa panyudto kay alas 10 naman. Where is that tinidor, Mother Marites? Tinidor. Oh, kutsara. Hala, wala ka nagdala sa kutsara di ay? Palpak lagi ta kanunay magana din eh. Siga kayo ang kuan oh. Ang among nilungag. So, di ara ang kutsara na di kutsara di ay. And kompleto mi agay. Unsa to Madir? Agi po. Kompleto may nga nag-anha din ni karon kay naay suka. Nadala. Kompleto guys kay wala na linting bukas. Ano, tulo-tulo. Ala, Madir. Yabo. Giatot na. Halang anong dani masad nimo gibutang Madir? Kay gituad Kay man Dani, nimo, Dani Mader. beto na ako gikuan. Gituad man nimo Mader. Gituad Madir. Tuwad man nimo pagbutang Sayang ng kang kuan. suka. Nahurot ang suka, guys. Antay suka ra sa dalagi. Nahurot ang suka. Giyahak na. Wala na. Nya karon ay atong limpyuhan ang atong isda. Kani siya nga isda bangus. Nya ato ning himbisan. Lahat-lahat ninyo dyan, maraming salamat. Nahuman na og kuan, himbis unya, naana dani ang mga dugo. So mao ni ang atong haplas dani karon. Hawiri sa na Mother Marites kay I will haplas da dugo. Na may mga dugo dani moy atong ihaplas sa sigka haligi. Ang kani nahaplasan na isa and then diri na pud tan next. Bugas makado ibubo. Naana pod dugo dani atong ihaplas. Ikuros. Iana lang siya. Ikuros bitaw dana kuros. Nya na pa may nabilin nga dugo. Ato na pod ning ibalhin diri sa pikas. Kay mao man ni ang mga kinaraan bitaw nga kuan o naana pod dugo o kana. So kani siya tanan haligi. Mao ni tanan haligi atong haplasan. Di ana okay na ang duha. Aw tulo. Kay di ara ang isa po dani kana Ano nagbalikid ya? kana ka isa ra di ay di nabalikan si Mother Marites nag-ingon na supportive pud kay si Mother Marites. Thank you so much Mother Marites for your participation. So another one here Mother Marites. Okay, I will put the dugo, the blood pressure. Diara atong ikuros. Kay isa ra daingon ay pagbalik sa sa. Okay, sorry. I'm so sorry, Mother Marites. Under another one.
Ang gagata ng yung pinutulang puok. Another. Kuan man gud ni siya. Kana ang last naman ni siya nga kuan. Oh, diha. Wala, ay nagbalik. Kaya hindi nagbalik ang makwak. Wala ba? Wala na dugo madir. Kaysa pa madir di. Kay murag na pa dani oh dara oh gamay. Dili ag balik. Mao di purpose dani kay para di magbalik-balik Dali, oh. ang wakwak. Eto, dito tayo. Ayan. So mayroon na. Sila ni Uncle Dodo og ni Janmar, nagperma sila dito sa kuan, Tupad. Ay, cash for work diri sa among barangay kay member man sila, nakakuha man sila karon nga month. So naana pod sila, abot na pod sila. Nya ilahan na pod ni ipadayon karon. Nya magpadayon na pod tag kuan kay mag-prepare na ta sa paniud to kay na luto na ang nilungag. So ang isda na lang pod ang atong i-prepare kay ato ni siyang isabaw. So ipadayon nato ni siyag hiwa. Ato ning hiwaon. Ang lansang naa nako dani na butang ato ning i-transfer kay kani atong hugasan kay maora ni ang atong lutuan. Si Mother Marites dani lang sa siguro ni ang lansang ibutang. Dana lang sana. Magluto na ta sa sabaw. Ang nilungag dani na nato ibutang. Unya ang kaning kalayo ato ning halingon kay magtungtong na rin ta sa ininit para sa kuan nato bangus. Para sila ni Uncle Dodo dadto. Ilahan ang gisapsapan ang haligi kay lansang na dayon ang tuong. Kay para makaluto na ta. Naa si Riri nag-abot guys. Si Riri. Ay, katre. Naa lilin re naguban? Ay wa day naguban di ay. Tuwa siya dito sa payag. Ah. Ay. Mag-aatag ang asin. Ha? Yes, ay asin ng bitilo niya. Nagpalit man ko asin ug bitsin. Aham di ay. Aw di ara oh. Jesus si Marites. Dira ato na ni ikay ang atong kuan panakot. Ay kalimti ang asin ug bitsin kay maora ni ang pangtimpla nato. Naman si Koreana dani oh. May kay nakabahala na buwad madir ang isda gi ato tuwa na naluto na ni una-una ang isda. Na si Koreana. Ay, naku, kapoy kay guys. Agay kapoy rin Koreana di ay. So dani sa ni nato ibutang ang Ano, may mag-ubad ng mama? isda. Ha? Para di ko nakulute. Unggoy. Aw na di mo mama di ay. Kami sinunod dito, naghinay-hinay. Ilid ako na. Agay. Dira plaster ta dani Kaon nya. kadani, kaon kadani mo. Di hinog na. Agay. Pagkahayahay ba ni Koreana di ay. Ay. Ngri oh. Ikaw na sa madya. Hala. Wa may asin dani di ay. Di mag-adto ka dito sa balay. Hala nagpalit magugug asin no. Yang anong asa man diha, di asin. Nagana ilang tinisa dagan. Dara. Kani panakot madir. Nasi Undoy dani oh, nakaapa si Undoy og si Lilin. Agay. Una-una ni Undoy kao na marang. Kasunod. Hinog na Lin. Ay, sus. Daw na to. Angkol, marang angkol oh. Wala ni mo nila palit sa pan kung dagko kasi. Tuwa na to paan man. Hala. Aw nagkaon mo sa paan din mar. Aw na lagi dana lagi. Nada nang asin lugar. Asin ra. Yun na lang na to. Nagkaon na ba din mo? Naman no. Pwede kayo yung tubig di. Dani na yung paan. Gert. Magahi mo nga ito magkakaw, Gert. Magahi ang madidik ikaw. Kani yung samin. Madrid na. Ito na. Sa parihar man sila madikakaw man sila pa. Sila pangalan.
Nada ni ang kuan asin ug ginamos. Ito ding Naiswa karon. tubig nga ganang may kulor te. Tubig ni kolor. Tubig. Wa man si Jan ba nagpalit sa tubig ni kolor. Wa na. Laway-laway man itong kuan niyo eh. Tara guys. Oh, di ba? Laban. Laban ang atong ininit. Si Undoy na ada niyo. Tagay pa kulindi. Ha? Ah, ninyo nila kuha. Ito dalan. Sibog mader nga tikangkang man si mader dala basig pio na imuhang talir dana sa kuan. Arapit nga dalan, arapit nga dalan. Natag mo na Ricardo. Ito babaw yan nini ay nini ba? Kasi nagkuha kamo. Si Cardo, si Loy. Ito sa ito. Kamu ako nagsulat kawayan. Dinhi. No. Aha man sila. Ito sila dani karon. Taong tamarang. Pantag marang guys. Pag Uso sa Nakasunod mi dinhi kay man kog meeting. Uli mis balay na nakita naman sa kabaw ni Rere. nawa jay. Nya. Nakita ra na. Init naman sa dagdahit di. Ito parang sa sila na atita kay tarok siya. Sa dito. Tubo nga yung korkad dyan. Gani. Pasing agod puro siya sa isdaan. Buang. Undoy, agkaon di ka ni Undoy. Pamalit man kasi nga yung kwat. Natiyala ko pag human akong hipo sa kuwan ba niya din ha sa katre. Unya ganahan pud kada to. Muna-una ni mo agay kani. Ang iyo jalin nga ako may nakakita ako na ni. Iko nga mader na para batay daghan bayro nun. Gawa kwaong na itong 1,000 kay kupra. Kumpra. Tamis kay marang. Agay, unday ka ang nasakwan. Nagbuka lang ininit isulod sa tupalyog ang kuan ka o ilunod ang isda. Isabaw ra na lin. Toy pitsay dadto mader. Kanang pitsay kay sahara nagkuan putol, ha? Oh, na may tanlad, gibutangan na tanlad. Kay para makapaniud to na dayon ta. Gilunod na ang bangus. Murag gamay ra siguro tubig lino. Ha? Sakto ra na. Mader, ang pitsay mader. Na sila ni Loy ari guys. Hi guys, Ug ni Cardo. good afternoon guys. Nay marang na pod, another marang dala ni Loy. Thank you so much. Tamis ra ba kay nino? Gamay siya pero kuan. Tamis kaayo buyag. So lunod na ni Mother ang kuan. Ay, wa pa siguro na naluto Mother ang kuan. Kaya basig malata na Mother. Ngalan. Ha? Gasa gani. Sige.